Marcos Kapitulo 12. Unya, may mga Saduseo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, Magtutudlo, gisulat ni Moises kining balaura. Kung mamatay ang usa ka tawo, ug magbilin siyag asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa byuda, aron sila mga anak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod nga asawa sa byuda, og siya usab namatay nga walay anak. Mauusab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon, ug ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon na minyo sa babay, ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan, namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa, nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. si Jesus mitubag, Pagkasayop ninyo, nasayod ba kamog ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magbinuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang pa niini, bahin sa mga patay nga banhawon. Wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises may tungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga maingon ang Dios kang Moises, Ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa, nasayop kamo.